Hipit ba? Di ba? Ito silap. Pangit. Tangit ko. Nigda na kasi kuban niya. Ja. Kuhita bi ka managan. Ya, di mo po. Hay, hihi. Ya, di po papigil. Uy. Ato. Isa mo si kinikinitakan mo si Siha. Balik na po. Balik na po. Kinitakan. Mudi mo ingano na sila kay gamay ng hangin. Kasud sila. Ta, agamay ka adyo ni ingano. La, pagdasok. Tuoy, higda na kasi gusto. Kaya gusto mo gawas. Gawas sila. Dagger baga jud o. Dagger na day na majijijag ka ng gagmay. Uy, insakan nga na. Wala nga kasi gusto tilapia kaya ano ko. Ganun mo gusto tilapia kanang buhiin kita. Daghan ka tapok. Hindi mo karbantas na. Sabay. Gusto ko nila. Ang gawas. Ito. Hala, nangaipot na mo. Ipas na play na gusto. Amo ka ang gihapon di ay lamig tigig tuwa nood. Nangaplin sila. Napoy mo takilid na. No. Pagkapon himo. Ito. Nga nakadaghan ba gamay ra di na kalihok. Igo ra mo nga na. Kaya nga nakadaghan ka gamay ra. Ate ba linaw. Oh, gamay ra nga linaw di nga nakabanot mo. Igo ra takiling. Dali ako mo dako di ka to kalihok. Baw dako man na mo diro nang lugay na nag. Pero di pud kasi ba og mga laing pagkaon og way tuwa no. Nga na makasiba lag ni mahog ng mga Minta din mahog. Di nila kanang ibis di ay. Ano, di sa mangunay. Pero ini kadako Dako na ibis, dako Uy, na ibis. Karidya mo chichidya. Napa ibis na dako na nadapin na. Yung maklaro day. Silaw. Sa gara. Tamak-tamak. Di na ba na kay mahag buang. Ka arang ka presko og tanawon to